Mayong buntag kanatong tanan. Mayong ganihang first mass pagsugod na kog misa, nindot kaayo ang panahon, bugnaw-bugnaw, tugnaw-tugnaw, napuno og panganod ang atubangan, ang murag ang palibot sa simbahan. And one thing I realize, murag hapit na day ko mahawa din himingawon tingay ko aning bugnaw kayong dapit. Bitaw atong hatagag masipang pakpak ang Ginoo sa nindot kaayo nato nga dapit, nindot nato nga katilingban. Ang ebanghelyo nato karon mga igsuon nagsaysay mahitungod sa sugilanon ni atong tawo nga gitulis. Ang maong tawo nga gitulis, gibanhigan siya, gibunog siya o gibiyaan nga himatyon didto sa dalan. Sa dihang gibiyaan na sa tulisan, nahitabo nga adunay tulo ka tawo nga milabay. Ang unang milabay ang pari. Unsay gibuhat sa pari, nakakita siya nga naay tawo dito nga tabanganan himatyon, apan unsay gibuhat sa pari, iya lamang giagian. Kaduhang tawo nga milabay katong Levita. Kita siya nga nagbuyo dito sa dalan, himatyon, gibunog, pero sa samang paagi, iya lamang gihapong giagian. Ang ikatulo ka tao nga milabay, katong Samarianhon, milabay siya, paglabay niya, mihunong siya, mitanaw siya, mitabang siya, ug iyang gidala sa balay abutanan ang maong tao, ug didto iyang gialimahan, aron mahiuli ang kusog ug matambalan ang maong tao nga nanginahanglan. Matud pas Ginoo, katong Samarianhon, maoy iyang gidayig tungod sa iyang maayong buhat, tungod sa iyang buhat sa kaluoy. Unsa man day naa ni atong Samarianhon, nga mitabang man siya ni atong tao nga gitulisan. Unsa man day wala ni atong pari og Levita, nga ila lang gilabyan ang maong tao nga nangayo og hinabang. Adunay tulo ka kinaiya, tulo ka butang ang maong tao nga Samarianhon, nga mo'y nagtukmod niya, nganong ang maong tao nakaangkon og kaluwasan, kaayuhan, og nakabangon sa kinabuhi. Una, ang maong tao nga Samarianhon, nibati siya sa panginahanglan sa maong tao nga gitulisan. Ang pari, ang Levita, kakita sila, pero wala sila ni bati. Usahay na man ta, makakita tag na ay basura diha, na ay silhiganan diha, na ay hugasanan diha. Mulakaw lang gihapon ta, agi-agian lang nato. Kita ka, pero wala ka ni bati. Higda kasi mong higdaanan, nanimaho na imong unlan, nanimaho na imong duha ka buwan na tinaway ilis-ilis tingali, imong habol. Higda lang gihapon ka, tug lang gihapon ka, agwanta lang gihapon ka. Kita ka, nakakita ka unsay kahimtang, pero wala ka ni unsa? Wala ka ni bati. Imo lang giagi-agian. Apan ang maong Samarianhon, ni bati siya sa kaluoy. Tungod sa maong pagbati niya, nitabang siya, nilihok siya, ug iyang gihimo kung unsay angay buhaton aron makaangkon og kaluwasan ang tawo. Sa atong kinabuhi mga igsuon, sugod sa atong pamilya, daghan kay mga relasyon ang naguba tungod kay wala ni bati, dili sensitibo kung unsay panginahanglan, unsay angay buhaton. Mga anak, kita manunta ka nga ang imong ginikanan, nagamuritsing di pangitag pangwarta, nagamuritsing adtog uma, pero ikaw diyan ay higda-higda lang gihapon. Pili pag sudan, reklamo pag unsay sudan. Kita manunta ka kung unsay kinahanglanon nga buhaton, imo untang gibuhat, mubati unta ka. Pagka anindot ka sa mga anak nga mubati sa kahimtang sa ilang ginikanan. Pagka anindot unta sa mga batanon nga mubati sa pag-antos, sa pagsakripisyo sa ilang mga ginikanan. Ang pagbati mga igsuon, ang pagkasensitibo sa mga panghitabo sa atong kahimtang, panghitabo sulod sa atong panimalay, sulod sa atong makasilanganan, maoy unang lakang aron makahimo kita sa buhat sa kaluoy.
Ug ang maong tao, ang Samarianhon, nibati siya sa panginahanglan. Dili nakakinahanglan ingnon nga panghugas diha ha, panilhig diha ha. Kung dili, ikaw na'y mutanaw kay nibati ka, unsay angay buhaton. Let us become more sensitive to the realities around us. Let us be sensitive to the needs around us. Let us be sensitive to the people around us. Kay balumang ka, nga mo ni ang naa diha, kinahanglan, dili ka maglisod sa paghimo sa maong lakang kung naa kay kasing-kasing nga mubati sa iyang panginahanglan, mubati kung unsay angay nga buhaton. Lipay kay ko sa mga duha ka semanang milabay, kay daghan kay mga igsuon, miyembro sa tong parokya, nga mianhi dinhi aron ni voluntaryo alang sa pagpadayon, ilabi sa pagpintal, pagskimkot sa atong simbahan. Na yung mga uban pod nga nagpadalag mga pagkaon alang sa mga nanarbaho, nagpadalag mga timo alang sa ni voluntaryo dinhi sa pagpadayon sa pagtukod sa atong simbahan, pagtrabaho sa atong simbahan. Kanang dili na ta kinahanglan ingnon ba? Dili na ta kinahanglan maymayan, dili na ta kinahanglan sultian, kay ngano man nibati man ta. Mga ginikanan, kanang inyong mga anak kasuguon pa, sultian pa, wa nay pagbati. Kinahanglan na atay pagbati, aron dili na kinahanglan sultian pa. Naglagot ba ko nimo ha, nang luod ko nimo ha? Ikaw na makasabot na kadaan, kay ang imong kasing-kasing abli kaayo. Ang imong hunahon nagkasing-kasing abli kaayo sa realidad sa mga tao nga nagpalibot nimo. Ikaduha, ang maong tao nakahimo siya, gidayeg siya sa Ginoo tungod kay dili lamang kutob sa hunahuna ang iyang kaluoy, kung dili iyang gibuhat. Ang maong tao andam mo sakripisyo, andam kalimtan ang iyang kaugalingon alang sa kaayuhan sa iyang isig kaingon. Mga igsuon, sa higayon nga sugda nato pagkalimot ang atong kaugalingon, atong gibuksan ang dako nga kinabuhi, atong gibuksan ang dako nga kalibutan sa atong kaugalingon. The moment we forget ourselves, we start to gain a greater perspective in life. We start to gain a greater life. We start to give life to others. Sa higayon ba nga imong kalimtan, imong kaugalingon, mo ang makaangkon kag lapad nga kinabuhi, taas nga kinabuhi, ug dako nga kalibutan. Apan sa higayon nga imo lamang hinumduman ang imong kaugalingon, imong gihinay-hinay pagpagamay ang imong kinabuhi, ang imong kalibutan. Katong pari ug ang Levita, gamay kayo ang ilang kalibutan, kay ila ramang kaugalingon ang ilang gitanaw. Tanawa na, kung imo lang kaugalingon imong gitanaw, na kay basura, imo nang iitsa sa pikas silingan nimo. Kanang imong sinilhig, imo nang silhigon padulong sa pikas silingan nimo, di bitaw ni ako bahala na sila diha, basta sulod sa ako limpyo. Bijuki kag taman diha, hantod kadlawon. Nakay silingan dihang mga trabahante, nakay silingan masakiton diha, nakay silingan yung mga estudyante. Bijuki jud ka, yabag ra ba kay ka? Kadlaw na king dako imong motor, kusog kayo, kusog jud kayo, kusog nagtingog di ay. Kadlaw nang dako, di kini mo mga agian, mamangmata pa nagkadlaw kay mo antog uma. Ang kaugalingon nato, sa higayon nga atong kalimtan ang atong kaugalingon, atong gipakadako ang kalibutan. Atong gitagaag kinabuhi ang atong kaigsuonan. Atong gipataas ang atong kinabuhi. Apan sa higayon nga imo lamang kaugalingon imong hunahunaon, imong gihinay-hinay pagpagamay ang imong kalibutan. Ang maong tao, ang Samarianhon, iyang gikalimtan na iyang kaugalingon alang sa maong tao nga nagbuyod himatyon. Tungod sa pagkalimot niya sa iyang kaugalingon, iyang gihatagan og bag-ong kinabuhi ang maong tao nga himatyon. Iyang giluwas ang maong taong himatyon, iyang gitagaan og bag-ong kinabuhi, bag-ong kalibutan. Ngagsuon ang kalibutan, mas musamot ka anindot, mas musamot kalami, mas musamot kanindot puy-an kung kalimtan nato ang atong kaugalingon. But the moment
we become selfish. We are distracting the world we are living in. The moment we become selfish, atong gihinay-hinay og guba ang kalibutan ug atong gihinay-hinay og pagamay ang nindot ug dako kaayo nato nga kalibutan. Ang Samarianhon gidayeg sa Ginoo kay iyang gipadako ang kalibutan, iyang gipabalik ang kalibutan ug iyang gitagaag kinabuhi ang maong tawo nga himatyon. Kita mga igsuon, kalimti ang imong kaugalingon alang sa kinabuhi sa uban ug makaangkon ta og daghang taas nga kinabuhi, makaangkon tag nindot nga kinabuhi. Kining atong simbahan mga igsuon, bunga baya ni sa pagkalimot sa atong kaugalingon alang sa tanan. Kining atong mga buhat dinhi sa parokya, bunga baya ni sa pagkalimot sa atong kaugalingon pag-una sa uban kaysa atong kaugalingon ug nahimo kining resulta. Apan kung atong tan-awon ang mga bati nga hitabo sa kalibutan, gumikan kini sa pag-una lamang sa atong kaugalingon. Katapusan, ang maong tawo gidayeg siya sa Ginoo tungod sa iyang kinaiya sa pagka-makanunayon nga pagtabang. Ingon siya sa tigbantay sa balay abutanan, binlan ti kag duha ka denaryo, alimaha tambali ning masakiton. Inigbalik nako dinhi, bayran puti ka pilay magasto nimo, padayuna gud siya atiman hantod matambalan ug maayo siya. Ang maong Samarianhon dili lang kausa sa nitabang kung dili makanunayon ang iyang pagtabang. Kita ba? Di lang ta mutabang panahon sa emergency. Di lang ta mutabang panahon sa bagyo, panahon sa kalamidad, kundili matag adlaw sa atong kinabuhi, makanunayo nato ang pagtabang, makanunayo nato ang paghatag sa uban, makanunayo nato ang paghatag og kaluoy kay mao ni maghatag nila og kinabuhi. Mga igsuon, tulo ka kinaiya ang nakapatukmod o gidaladala sa Samarianhon, maong dali niya ang pagtabang sa maong taong himatyon. Nibati siya sa panginahanglan. Ikaduha, kaantigo siya mo sakripisyo, pinaagis pagkalimot siya ang kaugalingon alang sa kaayuhan sa iyang isig katao. Ug sa katapusan, makanunayon ang iyang pagtabang, dili lang kausa kaduha, kundili matag-adlaw sa atong kinabuhi, mutabang ta, mupaambit ta, kay matag-adlaw sa atong kinabuhi, daghang tao nga nanginahanglan og hinabang og tabang aron naa sila'y kinabuhi. Amen.